Kalami. Wow, grabe guys, ang lami ah. Yummy ka adyo. Grabe. Ara tong planggana ya, kay manuroy ko ya. Guys, kuwag planggana ya. Kaya tanga, kung anon. Wow. Good morning! Ug masong adlaw na tong tanan guys. Another day, another vlog. Napad nga magkujug ta guys. Nakahinumdum ba muna tong atong nangka nga na. Yung haguros na to. Itong nagunitang papagabril. So dahil na guys. Katong isa mo ang kitanugan. Dahil isa niya. Ayan na guys. Ay magugtog na. Humok na guys na ako. Baka ni mabuli. Kabuli nga isang lubot. Humok naman si Zach. Sa humok na na. So ato yung zerong abot ko guys. Atong maju ba? Ha? Lagi maju laban lagi lami niya. Problema guys. Insag ahat. So ato sa abutan karon guys. Kapag-abril magbuak dari. Magbuak na ta dari ron guys. So dahil na guys. Bukan ang papag-abril ag. Nang ka. Be, hala. Ha? Ahat? Hala, uy. Ahat ko no guys. Hala, ginuko kalbaan ako guys. Ahat bagajud. Hala. Hala, putihan man. Hala, gano'n dega guys. Hala, yelo di ay. Hala, gano'n ko, pastilan. Wow, lamia oy. Grabe. Wow, hala, grabe guys. Wow, gatuto. Gajang kuan guys. Isang dega na. Wow, lamia oy. Tilaw pa, mazo ba? Gawin tamis na hating labog sa sapa. Tiaw. Nako sa amin guys, nakita ninyo na. Tilaw mazo ba? Mazo baglasa. Tamis ka jo? Wow, sana all sa mga nagpa-reserve dari, mahatdan gud mo na ron. Alright, tengah-tengahan siya guys kay. Tamis lagi pa dir. Sure ka? Ah, sige. Okay. Alright. Paano mo tamis? Nilihian man kuno ni guys, nilihian yan siya. So ato na siyang hiwa-hiwain guys kay naanay mga nagpa-reserve og di tamis. Pastilan di tamis kim. Murah, di kuno tamis pa. Silia. Terus liga mayroong tamis. Huy. Okay. Dara guys, tag 20 ag hiwa, aron nagkakajo, tag 20. Sabay. Ano guys, so hiwa-hiwaon sa guys. Okay, 40. Okay. Muna na day kay mga anak taron day ha. Kamanda na ha. Manghiwa sa si papa ha. Mana nang sagdira to dito kambal. Sorry ito. Dua no. Okay, dara guys, arang lamiya ka jug nang ka. Wow, grabe. Yahay ka jud dan makakuas dagko guys. Dara. So okay ka jo. Okay, dara guys, happy na natagdahon karon di mag kuan-kuan lagi mga dega. Sige isag dega-dega guys ha. Wow, grabe. Sa, duha, tulo, upat, swerte to kadako. 5. Oh, dara guys. 6. Wow, dara guys, mahalina na dani ron, mazulong mahalin ni. Alright. Napud. Grabe naghanag gud unod guys. Wow, grabe. Ingat to ara paghiwa ngana. Okay, dara guys, manuroy kurog nang ka. Alright. Kunang price ng gagmay guys no. 15 ng gagmay. Karandag ko 20. Di ba father? Father. Tagra. Tangi. Tiyaw. Sorry ati. Batangi. Kun luoy. Siguro liso kay pagharap liso. Pero agliso guys amang tigumon kay grabe. Gazang lami agliso deng agun. Na guys. Kisay mo malit tarag nang ka palit na mo. Pakita ko batang ato pekan sa batang gamay kan luuja. Haman. Ta guys aribi kan luuja kaso nang ngislit-ngislit nang kuan kuan pa. Subok ni kuan. Grabe isang dega guys na tubig-tubig gud si jamon iti mailan guys. Utam isag nang ka. Grabe dega. Tubig-tubog. Siya nagtubog-tubog. Pakan apod pakan ang luuja. Bi. Tilawi sa imong ikasulti. Tilawi, kit. Sige, kain. Ikaw tamis ka man ka. Sige, kain. Yummy. Wow, grabe arang kay yummy kuno guys. Ang kilo-kilos kim pa. Wow, grabe guys ya. Oh, nakakajo uy. Sana all. Nakakajo guys. Okay, sa mga mamalit. Hana na isoroy karon guys. Yeah. Bi matilaw sa kuno pag ko guys. Tilaw kuno ta guys. Tilaw. Tang tilawan guys be.
Oh, tilawan na to. Nga nila sa color guys, mura si jag kanang naikuha na gisang color, pero tamis ko nis papagab. Di tamis? So guys, atang tilawan guys, o maadyo ba? Kung dahil nga saw ka dali. Tamis guys. Yummy. Mukha kadyo. Yun na papagabril guys. Tamis. Hinay pa ka mga tagak eh. Sayaw-sayaw man. Susado naglamisa. Sayaw-sayaw man atin ni Sama. Hinay. Hinay na nabi sundang. Wow, kaya very good. Guys, hinog na. Yummy. Basta bibi na si Papa. Ay, bibis pa pa. Dana guys, agatang hinaguan, agatang tinanom na natay makaon. Namigad sa ding mananom ta guys, kaya natay ani. Lihik mo. Ilan to kung maglihik guys. Ayaw mo lihaw. Yummy. Di lagi ko. Hanggang may hiwa mo. Di ko kuha. Ito sa. Wow. Duga eh. Well guys, na naman na pa-reserve na ni upat ka hiwa. Oh, na ni hatag na turon. Kabilin duha. Ang ipi duha. Dahil ko. Yun guys. Okay, grabe. Yummy. Yan na guys, yummy. Wow. Palami. Wow, grabe guys, palami ah. Yummy ka ado. Grabe. Harap ang planggana ya, kay manuroy ko ya. Guys, kuwag planggana ya. Kaya tanga, kuanon. Wow. Alright. Yan na guys, ang pinaka yellow ka mga kuan. Grabing lamig ka guys. Lamig ka guys. Awa. Guys, grabe. Pila ni kahiwa pa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 pa? 19 kahiwa. So 19 kahiwa si guys. Diya, pero to pa yung uban to. Dito kay tagaan po naman sila na ito ubos. So diya na guys. Isi, hani ba ni? Liso. Okay, diya na guys. Grabing daghan na kaso. So. Yummy. Super yummy kaso guys. Okay, grabe guys. Diyan na guys, nang maghiwa ni Father. So magkaon sa mi guys. Kay, alam mo, para kan sita. Kaon ka guys. Diya. So guys, diyan na guys, nagilain na ng papagabril. Kaya diyan na yung mga nagpa-reserve. So diya, kaplorami ring duha ka buok. Reserve. Diya na ka diya. Butang. Puro rabit na pariharam ng kadagka guys. So reserve na daan ng kaplorami. Huwag diya pod sa ninang ni Kim Kim. I-reserve pa din na mo. Duha ka buok sa ninang ni Kim Kim. Huwag datos amang silingan. Tus ubos. Naapod. Nagpa-reserve pod siya. Okay, kana. Ato na sa rip, ibutang. Marang. Meron na marang ako. Na-reserve na na mga uban. Nagkaring uban. Katunay magpahatod. Mo pa na ipang kuan ng uban guys. So guys, ang tigumon og mga liso. Kaya hinding agon. Nami manikado ni isang kuan. Liso. Kaya na. Nami daghang liso dari guys. Teng, tigumon ng liso. Kaning mamalit na ni. Tiguman ng liso. Kaya nami akad deng agon. Pughad. Guys, so na guys, na iduha ka buok nga gikuha dari. So ako ka videos basta kay to na imong halin 40 pesos and then nagpa-reserve kare, reserve na rin ninang ni Kim Kim, kare katiyan yan, kare ka Wilma o kadto kang Floramito ang magilain dadto daan. So to na guys, amanang na lain nagilahang kuan ka buok sila nagpa-reserve isa, duha, tulo, upat. So dapat available guys diya katong mga unza nga tagtag sa ray gikuan ihapit na lang to Papa Gabriel unza ni hatid ni Kuya Gail. So, di na guys. Di na katang halin sa tang nangka. Bitaw. Hala, pili naghang customer guys. Di na guys. Namili na giza. Hala, asa kuno dako kaduga dyan na napili ka ng gamay. Tapos nanay guys. Nakapili pas nanay giza. Bitaw, prira ng kananay guys. Diya agkang kare, ang silingan. Namaligja mo pa rin sa gulay. Hapos ang baligjaan dari. Namaligja man si sa gulay guys. Kare giza po nangka. Diyan na. Unsa na nagbayad ko no guys sa hatod. Okay. So to na guys, gikuha na giza ha. Kaya nanuroy maputo si guys nang hanjak puto sa gahos. Aga ko pa nang hanjak pagkug nangka. So hinanjagay na raman mi dari. Kisa to mamalit og ahos diha tapi ijang ahos tapila kilo. 100. Tapila kilo. 100. Tagatos sa kilo sa ahos guys. Jaw gari na mo nakakuha tag 120. Guys, na ijang ahos balik jaw 120 kilo. PM naman mo na kaya pun mo hapdan. Bitbita nang masuk isang matagak. Kan ana na. To na guys, gikuha na. Kan ana lagi na. Ikaw na pili. Dala guys, isa ka customer.
Ikaw rin pili dari madam. Ikaw rin pili dana sa imo. Piliyo ni Notan. Pili ka dana sa imo ani dagke na kuan, dagke dia dagke Ito na dana. mapad sa amin eh. Wa man na ako na man nang tagge kay arong nang kagajud. Taburan man lang ito. Lain to nanay tag-ija, ianhin na. Pili mo ha, duha ka buok. Da, isud na si imong kuan. Ikubag. Ani. Kana, kay dake. Ay, magbubang. Pili ka dyan siya guys dari tag-as. Pili ka dyan tag-as Dari dagke dari kana. Okay, di na guys. Pasto po to. Selamat. Ay, tagambayan na na. Selamat. Na guys, dapat uban dari wa pa pang kuan na kuha ilaran ni panghapiton unja. Da pa. Isa pa to diha mo kuan, palit na mo. Karayas na naman ni mga tag-ija, kalipod. Oh, gamay na naman guys, agway tag-ija. 1 2 3 4 5 6 7 8. Insa say mapaliton be? Pintura pila? Pila na. Tag 4 5. 5. Alabi arong pintura na ni imong simod. Wala sige pinturahan. Katawa ra ba sila. Gaston ni natay estudyante no. Pilan. Dara, pintura. Gunit. Unja na na, unja na. Thank you. Bye. Dalikim. Tiwoy. Dalikim ka na, skonbe, ili. Dara guys, nakuha na silang nangka dia. Nakuha na silang nangka. Igso na kim. Saba mi. Si Iri Balls. Aliya. Nabuong na mas kim ha. A few moments later. Agay! Oh. Agoy! Adoy! Agoy! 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 Please, Doka! Okay, agoy! A few moments later. So guys, to ana nahurot na ag among nangka. So salamat ka dos mga namalit. Nahurot na din taon ag 19 ka buok. So 19 ka gipang guys nahurot. Salamat ka adso. Salamat pud sa mga nagpa-reserve. Ag uban gi ari dar hisbay, ag uban amo panggihatod nga kanang naras deu-deura. So ana gud ko mo charge guys ug tag 5 kay magibinuangan nagpost mo ko sa Facebook nga hingin nga tag 20 ag gipang unsa. Na-charge 5 ipahatid. Pero agad guys, tag 20 ra. So at least nahurot na ag 19 ka buok nga hiwa. O, salamat ka sa mga namalit. Kay dako na to kajug tabang to na mo guys. Kay ag 19 ning halin man og 318 sa dak. So timing pud kadto guys nga ning hatid na dari ag bill na mas kuryente, bill sa tubig. Tapos pastila Ginoo nagsunod agamang kuryente 500 kapin, agamang tubig 100 kapin. So at least gamay na lang may pununon kay di na may pundo 380. Salamat ka sa mga namalit. So, tapos guys, ang pangibilan sila sa mga kuyas. Mapangibilan ang mga kuya guys. Kaya, nga naman tuwan sa inig uligi kasi eskwelahan. Tapos toy ka kuya Kinkin, toy ka kuya Gail, agilas tanay, ang silang hatdan dadto. Karo makatilaw in taon po sila. Kaya wapa to na may baligja guys. Matatong bahin-bahinan. Need man lagi natin ron og ana. Kay, natay daghang mga bayranan. So, magibalik sa aguban ang magandang gikaan guys. So, salamat ka Adjo. Salamat sa mga namalit. Thank you so much Adjo guys. Jaga shout out tayo ko dani nila ni Ma'am Gian Gavea, Tagaliluan, Cebu. Salamat sa pag-watch, ma'am. Naman day daghang mananaw da taga Cebu. Si Ate July, salamat sa pag-watch te. Og ni LD Shadow, baby kuyawangan ga. Taga Anda, shout out minimo. Og ni Laudermer Kahukom, taga Davao man siguro na siya. Nga hingaan og kuan bagungon. Favorite ni sa bagungon ko no. Bitaw. Salamat sa inyong pag-watch. Huwag niya tayo Bibian. Borbet, taga Kalapi. Nice. Rabad ka simbahan sa Kalapi ti. Kung naglaag Miss Marilyn, katong gidako nila. Itong nanagkat mi dato sa Berhen sa Kaluuy. O dato silang church. Nice ka Adjo. Nice na guys sa Kalapi. So, huwag na mo'y gustong ipangdagkat guys ato dato sa Kalapi. Dato sa Berhen sa Kaluuy. Basta daghan dato yung mga prayers nga na kuan ba? Kanang daghang mga kuan dato nga natuman. So nice isa guys. Oh, shout out ko nitong tanan guys na nakalista. Shout out ko nitong tanan.
Ja guys, mora na mong video rong adlaw. Salamat sa inyong pag-uban namo sa mga vlog kada adlaw. Ug labi na sa mga wa nag-skip sa mga ads. Thank you so much kadyo guys. God bless ninyong tanan. And see you tomorrow guys sa another vlog na pod nga mga i-upload. Another video. So uban na pod mininyo guys sa mga kada adlaw mga vlog. See you tomorrow guys. Amping tantanan ug sa mga ganimo na ding suok sa kalibutan. Amping ug God bless na tang tanan guys. We'll love you ug amping mong tanan ug sa mga ganimo ron. Bye guys. See you tomorrow.